Takua kayo eh. Okay Jet, punta na Jet kayo itong picture. Pagkalami sa sisi. Dagko kayo. Kaya na tumutuwa eh. Ano yung tibalipon sa na? Mintar na eh. Ay ates kalimutan na to eh. Soft drinks na to. Aman. Naglalibot. Hilay mo na yung yatay. Sa? Ay ano, sa oras dyan ba eh. Kaya kaya dako mong libasan pa doon ano eh. Oh, pa lagbas. Puta ng mga kuan ba? Puta ng mga jet. Palagbas pa naman eh. Itong na yung makita, itong na yung bayad ako ano eh. Oo, hindi ka na eh. Hindi ka na pero yuwang kayo man. Oh, jet view kayo jet puro bus jet. Ah. Ano ito to? Gasot ga photoshoot sila. Agaw, Loredo sila. Hindi ring. Nga repita. Ah, dire dito sila di. Ah, mauna yung kitang bayan sa una. Elementary. Ane. Nice jet no. So, mayong paniud to kayong tandaan. It's me again. I'm back. Sa Mukar Vlog. Welcome back to my channel. So, for today's video, nayama ko sa Giwanon Beach. After how many years karon ko kabalik ane? Elementary pa ko daan nakaduan eh. Nya karon kabalik. So karon mga og sisi. I don't know na ba sisiyan ane. Roban sila Irene og si Juliet og si Early. Asa may lagbas ni? Parang mulubong ni. Pinaulan. Oh, ana. Agaw ni duyanan. So, direct sila tigtambal sila inde ring og ang mga igagaw. Ang dapita. Siya shooting dire. Ang baba mo kada jet kay La Mark del laman. Kabalyo. Santa Cruz. Santa Cruz na. Kaning baba ni mo man katong nay dakong balite utaw. Kana? Kana eh. Kaning baba ni. Ukod na kuan? Di gagmay kaayo. Basi kanina ito kuan basig na ni unod ba? Ini dagko man. Kuno ba? Ah, madadaanan na jet. Ay, madadaanan na yan eh. Dagano na to. Tapukol mo na to na. Gagmay man. Pamadan. At tapo ko na to na, madagan eh. Gagmay man amon. Kaya dagko. Cute kayo. Hoy, charo ka? Kana, jet, madadaanan eh. Jet, di lami. Dako kayo. Man kecilnya semunde. Jet, kecilnya jet. Oh, gara kecilnya doang man tao. Dan saya mau usah. Dia oh. Nang apa? Okay. Ada sa kecilnya man deh. Darling. So I got one. Eh, Kana apel wit tanan. Dahil ako gamay madadanan eh. How is siluling? Oh, sila go course siguro. Cute aja. Okay, pala gini. So, malin mi karon sa kwan sa Albert Turkey kay Mingaw na giwanon ko mo. Hay sisiyan na pero gamay kayo. Nakita na gadi na pilang buok lang dagko. Okay, we're back. So, yabot mi sa Albert Turkey. Karon balik mi sa kwan sa sana sa Peru Beach sa located at Barangay Ipo, Albor. Dili siya adventure vlog. So ang purpose ana indong may ani kay manguha mi og sisi. Ngita tag sisi repita be. Sisi ani. Sisi. Baru ani ha. Ka ora yung banjo. Okay. Okay naman. Kunik. Turak. Agoy, nakuha sa unod oy. Kuno?
Da. So dagko day sisi sa dagko sa sisi Albor no. Kay sa giwanon kay mag cute kayo. Di atay di kana kay bay. Ya. Nakakaon na ko. Buyag. Goy. Dai naglumbay siya ta. 1 2 3 4. Tang no. Sige lang. Ta. Daling. Ikaw tilang ling. Kaya kung tig video yung Jujet. Mo na yung espiritu sa pangwag sisi. Ako mangutan. Nay kamera ana, ladon ako na. Dada na lang. Ayaw kay mag-video ko. Oh, tuwa lagi. Kay wag lobat ako. Buta na na. Si Red is ako bis. Grabe si Pita ng Albor eh. Mo na akong gi-vlog katong last pant. Katong barangay Ipo. Pero Beach. Yung karon diyan ang aming sisi. Ay Jujet daw. Sama na yung may di ajet tuwa. To. Da sensitive kay ba dali dagana Jet. Dala. 1 2 3 tagko kay bur dita. Tira. Gidron tiya magkita. 1 2 3 4 dako ning usa Jet. Isun ba na alitang Albor? Tagko kayo na. Napahiso ta. Yan ako ay Jet kaya to pictura na eh. Diyan ako iling ha. After 1 month karon ako kabalik og vlog sa kuan ba? Raw vlog. Kumusta na kag swake ro no? Nagko pa magunon? Budget. Taku kayo ay. Okay Jet, puta na Jet kay to picture. Tapad na. Pagkalami sa sisi. Nagko kayo. Gamay lagi ni. Ano niyo? Dala. Kaya nagko kay sisi ha. Pero na sa ta. Diba? Yawa na. Gatilang sisi. Oh, pwede mo na matilang na ba mo nagibutan sa kwan? Sa Jet? Jet. Jadi Sa Tanduay? legit dah. Ilang butang na lang. Ano tayo content. Oh my goodness, ang sakit. Kani may kinadakan kayo. Picturan sa nato na eh. Asa na tagtangali nga? Ay ato nung. Ano ba? Isod sa card. Pero, yung sa Pino. Oh, mailan og unsay lig-on nilang duha sisibaw ka na. Sa. Iduk-duk ah. Abre na. Yummy. Nabungkag si Ja. Sadyang kay nakuha na. Kamatang sayang ah. Okay, minok na. Galing. Lami ihunas na. Dabalay. Yang lami. Yawa ba unsa? Uy, lami pangitag nga na basta way tubig jet. Mga way uyab. Yeah, way mga uyab. Bay na yan. Si Ernesto ri ay. Oh, simbak ko. Ano Kala. si Uyab? Ano si Uyab? Isa kasi. Mauyab ba? Si. Ano si Gawin? Shout out. Shout out sa Day Uyab. Char. Shout out ako ni Ernesto ko. Mayuang tagtad dito. So kanit ana namong gipangdaan ay kuan na siya. Daan gong. Sobra na gapon kay pista. Pagka mo na kita na iron na. Pang quarantine ba so tak. Pista gapon ba sobra. Gato. I-edit na po kuan pang Ay, mga palido na ba na yun? Alan ko, Isa ba? Mikel, Nito is the place. Si Bayot, nanguwag. Nanguwag ang buang. Sir Jet. Nahog! What the first time di mo luon, John? Ikaw, ibalikan ka nun! andan ni dia. Nag. Ikaw Josh. Sige, edit ko. Go lagi. Tapo ka, huwag iyan na. Sige ba? Last. Dili. Kan dako. Kana.